Okay, mga igsunan, mayong adlaw katong tanan no ani ato sa panglunganon channel mga igsunan. Ug ani kung ikipahibaw ninyo nga ani ata sa Loon Town Square mga igsunan ay dunay ipanghatag sa National Housing Authority. Kining ilang programa nga Emergency Housing Assistance. Okay, mag-ihap o mag-distribute sila karon, distribution of emergency assistance din himuon nila sa Loon Town, Poblasyon Loon, Bohol. Pitsa karon February 6, 2025. Okay, mo ni ang assistance sa miaging bagyong Odette itong 2021 na kaigsunan. O dugay na namo ning gipaabot kay apil man ko ani nga biktima no, usama ko sa atong totally damage no, mao ni ang 10,000 worth nga ipanghatag nila para assistance sa maong biktima aron makapaayo sa ilang mga balay nga nangaguba totally. Pero atog yung kwentahon di gyud po ni kaigo ning 10,000 no, mayo lang ni laki-laki na lang unta ni og niabot pa tong panahon na mao ni atong i-repair. Pero dugay-dugay man ni abot, aton lang ning ipambayad sa atong yutangan sa mga pag-repair nato sa atong balay sa miaging bagyong Odette no. Kay 4 years na gud ang uban gyud ning taon nga wag gyud dapat sa ilang balay hantod karon dagko po yung to umuulan murag gasawd og gripo sila no. Ito tinuod ang ako agan iingon nga moingon ko sa uban no, hasta ang ako na pag nabilin napay portion nga pag ko ka repair no. Pero kini nga kwarta maayo na lang ni ipalit na ako og sin aron ma-repair na ning nabilin sa akong balay nga wa pag yun ma-repair kaigsunan. Daghang salamat NHA nga nahinuluman ninyo mi nga inyong gipanghatag ni karon bisan tuod og nalangan at nakibaw kung say kalangan og angay magsalig ini nga kwarta no. Ning kamot tag ato pod pero naman ni salamat sa atong gobyerno. Okay, ani ra ko kutob, daghang salamat og mayong adlaw kanatong tanan. Sa pagtan-aw ninyo ning ako ang channel, please subscribe. Ito na po.